Maayo balang sa iyong kabuntagon sa adlang Domingo kanatong tanan, mao kini ang tawag sa mga kaslunod. Ikatulong tawag, Danhil S. Andal, Ulitaw, 26 anyos, anak ni Kristituto Andal o Gemma Sumalinog, taga-Ubuhan, Tubigon, Bohol. Buot mga sawa ni Karen D. Daro, Dalaga, 24 anyos, anak ni Patricio Daro Jr. o Virginia de la Torre, taga-Kagawasan, Inabanga, Bohol. Alfred G. Anyora, Ulitaw, 26 anyos, anak ni Felipe Anyora o Emilda Ganapin, taga-Baugo, Inabanga, Bohol. Buot mga sawa ni Michelle J. Mejias, Dalaga, 25 anyos, anak ni Virgilio Mejias o Panfila Hostol, taga-Sa, Inabanga, Bohol. Alexander Oranio Jr., Ulitaw, 28 anyos, anak ni Alexander Oranio Sr. o Alisa Misa, taga-Pasanan, Inabanga, Bohol. Buot mga sawa ni Cecil Sindrijas, Dalaga, 27 anyos, anak ni Simplicio Sindrijas o Victoria Axilio, taga-Langtad, Sagbayan, Bohol. Kung aduna kitay mga kakulian ining atong mga gipang tawag karon, palihog lamang duol sa ato ang opisina o kaha sa ato ang padrikura. Daghan kayong salamat. Ato sabi apil sa itong mga pag-ampo, sulod din Santos nga misa ang mga intensyon. Petition and Thanksgiving Mass for the good health and long life ni Risa Arabel Suarez. Pasalamat sa mga santos o santas o mga angheles sa langit. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa mga maayong panglawas sa pangama ni Senyor Santo Niño, Mama Mary, Santissima Trinidad. Pasalamat alang sa adlang natawhan ni Rufino. Ato sabi apil sa itong mga pag-ampo, sulod dining Santos nga misa ang mga kalag nila ni Aquilina, Alfredo, Panfila, Paul, Clemente, Sofronia, Frederick, Chofila, Lucia, ug Dionisio. Ingon man sa kalag ni Lorito Sr. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Isabel, Sigundino, Primo, ug Josefina. Maingon man sa mga kalag nila ni Escolastica, Lolita, Mirofo, Hermas, ug Marita. Alang usab sa kalag ni Evelyn. Ingon man sa mga kalag nila ni Relito, Agustin, Soledad, Chofilo, Arcadia, Nazario, Gertrudes, Conchita, Ruel, Gerard, Valeriano, Mauricia, Juan, Petrona, Erenio, Jodora, Cornelio, Ana Corita o Bernadita. Ingon man sa kalag ni Carlito. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Jose, Felipe, Amancia, Epifania, Victoriano, Blasa, Maria, Chofilo, Condrado, o Chofila. Ngayon man sa mga kalag nila ni Romualdo, Felisa, Mamiliano, Angel, o Silveria. Alang usab sa mga kalag nila ni Nolasco, Nicanor, Juan, o Casilda. Ngayon man sa kalag ni Jefford. Pamisa usab alang sa mga kalag nila Ben, Sherwin, Margarito, Josefina, Eutropio, Amalia, Claudio Sr., Arlene, o Diotrepes. Ngayon man usab sa kalag ni Amalia. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Milanio, Milan of Jefford. Yung manusab sa mga kalag nila ni Danilo, Sofronio Sr., Epifanio, Pasita, Rachel, Merlan, Bernice, Luisa, Nilda, Lorenda, Mila, Felix Jr., Valentina, Gertrudes, o Noel. Alang usab sa mga kalag nila ni Ardiano, Pilomena, Francisco, Concepcion, o Rita. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Crispina o Roman. Alang usab sa mga kalag nila ni Gregorio, Maximina, Concordio, Brigida, Joselito, Soledad ug Arking. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Luciano, Solpicia, Candido, Flora, Magno, Vicenta, Seriaco, Segunda, Basilia o Conrada. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Maribel, Antonio, Tiborcio, Romaldo, Agapito, Mercedes, Julius, Andres, Pascasias, Sosima o Nirinante. Pamisa sa mga kalag nila ni Emiliano, Amando, Bernabila, Valentina, Sofronio Sr., Luisa, Nelda, Merlan, Mila, Gertrudes, Rachel, Bernice, o mga kalag nga tanan sa purgatorio, ilabi ato mga kalag nga walay naghandong kanila.
Hulyo 26, 2020. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka katigayunan nga gilubong diha sa umahan. Mao kini ang unang linya sa ebanghelyo karong Dominguha. Sa mata sa kalibutan ang katigayunan usa kadakong butang, gilalisan, giawayan ug giilugan. Gihulagway ni Jesus ang gingharian sa langit sama sa usa ka katigayunan kay buot sa Dios nga ila kining panganduyon sa ilang kinabuhi. Taliwala sa hulga sa materialismo o konsumerismo nga katilingban, ato unta usab hatagan og luna ang gingharian sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing. palihog manindog.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaaw sab kanino. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo karon ang ika-17 nga Domingo sulod sa tuig. Karong Dominguha gipili sa simbahan isip Domingo sa Field Mission. O kato mga Pilipino nga mga pari ug laygo nga tuwa sa gawas nagbuhat sa pagpangalagad, sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sulod nining santos nga misa usab atong i-install panalanginan kining mga opisyalis sa bag-o nga gihimo nga ministry, ang Parish Office of Social Communication. No? Kini sila mo in charge sa atong pagsangyaw, ilabi na sa social media. Kanang sa Facebook, sa San Pablo Apostol, o kana sa Facebook Live. Sulod nining santos nga misa atong iampo nga unta mawala na kining virus, ang pagprotektar usab sa atong tagsa ka pamilya, o iampo usab nato katong mga naapektuhan sa virus dili unta kawad-an sa paglaom, pagpaningkamot, pagtuo sa Ginoo, magpabilin ng taglig-on diha sila kasing-kasing. O garon mahimo kitang angayan og takos sa pagsaulog ning santos nga misa atong pangayuon ngadto sa Ginoo ang iyang pasaylo og kaluoy. Magdungan kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako uyamot, sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasaylood sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tudloi kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni ana, samtang didto si Salomon sa Gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. Ug si Salomon miingon, O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa tiliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan. Uban ang katarong kay kinsa may makamando ni ining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon, o giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi, o bahandi, o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, O Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan o plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako, kay ang imong balaod mo'y akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahom. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw, kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ng imong mga gimbutan, busa ako silang gituman, ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tao ngayano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog ag ipagtahod sa santos nga ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga gikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini, milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag nindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaon ka nindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inikapuno na niini, bitaron kini sa mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug maglingkod sila aron pagpahat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang hanghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hugno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot sa ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, sila mitubag. Busa mingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod, nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa katagbalay, nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang, gikan sa iyang tapiganan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntagan yung tanan. Karong adlaw, atong nadungog ang ebanghelyo, duha ka mga mugbo nga ebanghelyo, mugbo nga mga parables, no? Mga sambingay nga naghisgot kabahing sa paghari, gingharian sa langit. No? Ang una nga sambingay mahitungod sa usa ka tawo nga nakakaplag og bahandi didto sa uma, nakakalot og bahandi, iyang gibalik og lubong, gibaligya ang tanan niyang kabtangan aron lang mapalit ang uma ug maiya ang bahandi. Ikaduha, naghisgot kini sa usa ka negosyante nga nangita og pinakanindot nga mutya. Sa pagkakaplag niya sa nindot nga mutya, gibaligya niya ang tanan niyang bahandi ug kabtangan aron lang mapalit ang maong mutya. Kining duha ka mga sambingay karon gigamit ni Jesus aron sa pagpasabot sa mga tao, sa mga naminaw sa gingharian sa langit. Unsa man kining mga sambingay? Kining sambingay mga mugbo nga istorya, kalibutanon nga mga istorya nga nagpunting, nga nagpasabot og langit nun nga pagtulunan. Short, earthly stories nga nag-explain og usa ka heavenly meaning. Mao kana ang nahitabo karon sa ebanghelyo. Muna nga atong nindot kaayo nga pamalandungan kung unsa ang buot ipasabot niining duha ka mga sambingay.
Sa dili pa di ay, ako lang klaruhon, kay kaning duha ka mga sambingay nga akong gi-explain, naghisgot ra ba og pagpalit. Mahadlok ko kung naa sa atong hunahuna nga ang gingharian sa langit nga gi-symbolize sa bahandi o mutya, pwede di ay paliton. No? Mahadlok ko nga maunay atong hunahuna nga kini nagpasabot nga pwede ra di ay paliton ang gingharian sa langit or pwede ra di ay paliton ang langit. Mahadlok ko tungod kay dili na mo ay buot ipasabot sa atong ebanghelyo karon. Basig naghunahuna ta nga ay pwede ra di ay paliton ning langit, no? Bahalag din sa akong batasan basta dako akong offer. Kanina ko akong offer or bahalag sa lawayo ng akong kinabuhi basta dako donation. Kay bisan pag-unsa kadako sa imong ihatag, bisan pag-unsa kadako sa imong offer, kung ang imong kinabuhi dili maayo, dili yun na mapalit ang kaluwasan. Kinunua ang kaluwasan, ang gingharian sa langit, libre, walay bayad. Pero kini mahatag lang or maangkon lang nato kung kita deserving sa maong hatag. Ang Ginoo nihatag nini kanato for free. Apan kinahanglan nga maningkamot kita nga mahimong angayan sa maong gasa. Ang usa ka tawo nga dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Bisan pag-anaan niya ang tanan nga salapi, aron lang mapalit niya ang iyang kaluwasan. Kay aron kita makasulod sa langit, nagkinahanglan lang nga dili ang atong balay ang dato o ang atong kinabuhi ang dato. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mao ang dato. Ang kadato sa atong kasing-kasing mo'y makapahimo natong angayan sa gingharian sa langit. Kadato sa kasing-kasing buti pasabot kamang gihatagon pagka maaghop, pagka maluluyon, pagka mapasayloon. Kining mga butanga maoy importante nga maangkon nato aron kita makaangkon sa gingharian sa langit. Ang pinaka-importante nga leksyon karon diha sa mga sambingay mao kini nga kinahanglan nga ang gingharian sa langit mao gayud ang una, klaruhon lang ha, una sa tanan natong mga prioridad sa kinabuhi. Ang usa ka tawo nga buot makaangkon sa gingharian sa langit, kinahanglan nga mahimo siyang andam nga motalikod sa tanan niyang bahandi nga iyang gipahimuslan. Kung siya buot nga mupili sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi, kinahanglan andam siya nga mulit go sa kalibutanong bahandi nga iyang nahuptan karon. Adunay nindot kaayo nga panultihon nga nagkanayon. God maybe will taken as a substitute for everything, but nothing can be taken as a substitute for God. God maybe will taken as a substitute for everything, but nothing can be well taken as a substitute for God. Ang gingharian sa langit maoy pinakabililhon labaw pa sa tanan nga bahandi nining kalibutana. Adunay bahin sa kasulatan
nga nagkanayon. Unsa may maangkon sa usa ka tawo kung maiya ang kalibutan apan mawala or malaglag ang iyang kalag. Kini usa ka nindot kaayo nga pahimangno alang kanato. Tungod kay niining kalibutan na usahay kung di man gani kanunay kita adunay mga misguided priorities. Misguided priorities meaning ang atong mga prioridad wala kaayo malinya dihas Ginoo. Panalitan karon pangutan-on ta mo. Unsa man inyong pilion? Bahandi? Kasikat? Fame? Or Ginoo? Kung kamo pangutan-on nako karon, niining tulo, bahandi, kasikat, Ginoo, unsa may inyong pilion? Siguro ko sayon ra kaayo pilion. Dali ra kayo maabot sa tungunaw-na. Father, of course, Ginoo gyud. Pero usahay kinahanglan na nato liliun og balik atong kasing-kasing. Kung mao ba kini ang nagpasuglabi diha sa atong sulod. Ginoo ba gyud ang nahimo natong prioridad sa atong kinabuhi karon. Kay kung ato lang tan-awon ha, ang kinabuhi karon sa tao, nawala na diha sa ilang kinabuhi ang Ginoo. Dili na nila mahimong prioridad ang Ginoo. No, kadaghan sa mga Katoliko dinhi sa Inabangga nganong matag Domingo kinira may manimba. No? Nga kung manimba pa lang jud ang tanan, di jud in taon sud ning tulo ka misahan puno-puno gyud siguro ta mo abot pa dito sa akasya. No? Kung atong tan-awon ang capacity aning simbahan bisan pag walay COVID, no? Moabot siguro mga 800. Nya tulo ka misa kanang third mass di pa jud puno, kanang second mass di pa jud puno. Ibutang lang kita nato 2,000. Pila ra man na nga percentage sa tanan nga mga Katoliko sa atong parokya. Nganong naingon ani man? Kay ako nang ginaingon daghan kaayo nga mga misguided priorities. Kasagaran ang atong gipaningkamutan ining kalibutan na maurag yun ang bahandi og honor or fame, kasikat. Maunag yun ang nahimong prioridad nga kung kana na gani pwede nato isakripisyo ang tanan nga oras o panahon diha sa trabaho o diha sa mga negosyo. No? Mahimo pala nga ang Domingo mahimong Lunes aron pagpaningkamot nga maangkon ang gahom ug ang dungog ug ang bahandi. Kaya manggadi nato isakripisyo ang pamilya, ang oras sa pamilya. Kaya nato isakripisyo ang atong mga Kristohanon nga mithi ug mga prinsipyo para lamang ni anang tulo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kining Domingo ha, magpahinumdum ka nato. Nga kung kita buot nga maangkon ang gingharian sa Dios, kinahanglan siya gayud ang prioridad sa atong kinabuhi. Kung nakapaminaw mo sa unang pagbasa karon, usa ka sikat kaayo nga storya sa Ebanghelyo sa Biblia. Naghisgot kabahin kang Solomon nga usa ka adlaw ni ana sa iyang damgo nagpakita ang Ginoo o gipangutana si Solomon, Solomon, unsa may imong gusto alang nga akong ihatag kanimo? Gusto ba kag bahandi, tanang bahandi sa kalibutan? Or gusto ba ka og tanang kasikat, no? Power, gahong? Unsa may imong gusto?
Si Solomon, sa iyang pagkadungog nini, naghunahuna siya sa dako niyang responsibilidad sa pagkahari. Daghang tao nga nagsalig niya. Daghang mga tao nga iyang pangalagaran. Busa siya mitubag sa Ginoo, Lord, dili ka na mo akong gipangayo. Ang ako lang gustong pangayoon nga tagaan mo ako, tagaan ko nimo og kaalam aron akong madumala ang akong gingharian. Ingon ang Ginoo, Solomon, kay nangayo man kag kaalam, wala man ka mangayo og salapi, bahandi o gahom. Nan kay nangayo man kag kaalam, akong ihatag og apil ang bahandi o gahom kanimo. Kung di mo makita, dili salapi, dili bahandi o gahom ang gipangayo ni Solomon, kung dili kaalam or divine inspiration. Mao kini gipangayo ni Solomon. Apan sa pag-angko ni Solomon niini, nisunod ang tanan nga bahandi ug gahom nga nadawat niya sa iyang kinabuhi. The same song nga atong kanunay kantahon, nga hinaot pa nga mutuhop punta sa atong kasing-kasing. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all things will be added to you. Di ko makalimot sa kinabuhi ni Mother Teresa of Calcutta and Pope John Paul II. Sa ilang naabot nining kinabuhia, namatay sila nga wala gayoy bahandi nga ilang naangkon. Wala gayoy bahandi nga ilahang gitigom. Kay ang ilang bahandi nga nakitaan, maorag yun ang kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Ginoo ug sa iyang katawhan. Kining maong sambingay na himong tinuod. Katong mga tao nga makaangkon sa bahandi sa gingharian sa langit, magmalipayon nga muhatag or mo give up sa tanan aron lamang sa pagsunod sa Dios. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo yang anak bugtong Ginoo nato. Gipanampon sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-aampo sa katawan. Ang tahas nga gitahan kanato, ang simbahan mao ang pag-ampo alang sa tanan, ang tanan nga nakakaplag o kabililhon sa pagtuo, moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga Kristohanon, nga sila mo patiglawom sa ilang pagtuo o sa ilang kinabuhi diha kang Kristo, mag-ampo kita. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga katawhan, nga buksan nila ang ilang mga mata o kasing-kasing sa maayong balita ni Hesus Kristo, mag-ampo kita. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang kanasuran, nga sa ilang pagbuhat alang sa kaugmaran o kaayuhan, alang sa tanan, dili nila wadon ang unsay labing mahinungdanon, mag-ampo kita. Ginoo patalinghugi kami. Alang niadtong nakaangkon sa mga kabtangan o mga kahibalo, nga ila kining gamiton alang sa pagpangalagad, labi na sa mga kabus,
magampo kita. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga gagmayng simbahanong katilingban, nga ang among simbahan, uban ni Father Tata, magtunol ngadto kanila sa buhing pagtuo, pinaagi sa atong cluster catechesis, magampo kita. Ginoo, pataling hugi kami. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan, ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Ginoo, nagapasalamat kami nga diha kanimo among makaplagan ang labing bililhon sa among pagkinabuhi. Amo maha kami sa imong gugma karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ug atong awiton ng awit sa paghalad. Palihog maninyo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat harianon nga mga pari lungsod nga balaan ug katawhan nga imong kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga tawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Palihog mangluhod. Santos kay di ka ginuwang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo mipikas, o mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sama pagitapos ang panihapon, mikuha sa sagkalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay lubuhata kini aron paghandom kanako. Ato karong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumigin mo simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa iyang bana nga si San Jose. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga mahan diyas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindo. Karon magampo kita sa mahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panuray, hinunua luwas sa kami sa dawtan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunugos. Kay imo man ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sad kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Palihog manglungod. Mga igsuon, kini mao si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga makalawat kanimo apan ipamulong lamang nga pamaayo ako.
Gihanyo kita pag-usap nga sa atong pagkalawat, mag-observe gyapon ta og proper social distancing ug dili natoy kalimtan ang pagsulod sa atong face mask. Daghan kayong salamat.
Palihog Manindu. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alihog manglingkod sa makadiyot. Niining katapusang simana, no? Una, nagpasalamat ako kaninyo, nagpasalamat naman ko last week, pero in behalf namong tulo, pasalamat mi sa inyong walay puas nga pagsuporta o pagdawat namo, no? Kanunay gid na ko ni sulti nga, it's been a pleasure serving you, no? Among kalipay ang pagalagad kaninyo sulod sa 5 ka tuig. Karon, niining katapusang simana, mga before sa COVID, a week before sa COVID, hapit may ma-lockdown, gitagaan ang gitukod ni Father ang sa atong parish priest ang parish office of social communication. Kini usa ka opisina, usa ka pundok sa pagpangalagad diin nakatutok diha sa social communication, diha sa internet, sanglit ang tanang tao karon tuan na mas Facebook sige yampungad, no, tuan naman dito kadaghanan. So mauna nga gihimo ning social communication office aron aduna kitay presensya diha sa social media. Gitagaan ta di Father og initial money nga 200,000 aron pagpamalit sa mga equipment. Sa 200 na ay nahabilin nga 64,860.73. Kining ang mga napalit 33 ka murag 23 ka buok. Dili lang kayo nako tagsa-tagsa og basa, pero mao ni atong gipalit og laptop, gipalit na to og smartphone, gipalit na to anang mga kanang tripod, gipamalit na to sa daghang mga butang, no? So naay mga nabilin nga 64,000 kapin maon ni gamiton aron mupalit pagyud og drone o kanang DSLR, no? Kanang dako nga kamera. Nya kini maoy mga kahimanan sa Office of Social Communication, no? Makagamit nila ni alang sa pagsangyaw diha sa social media, no? Nahibaw-an naman siguro daghan namang na friends na puno naman 5,000 ka buok ang atong San Pablo Apostol, no, motoy atong nahimong presensya taliwala sa walay misa uban sa katawhan ni atong pagkagrabe sa quarantine period. Unya niadtong panahon na ako pa'y nagdala kay bawal man pud mi magpasulod sa kumbento kay quarantine man lagi tang tanan. Karon sa akong pagbiya nagpili ta og mga tawo nga nahimong mubarog niini aron kining maong opisina sa social communication magpadayon. Karon sila atong pagabindisyonan aron officially ma-install sila. Yan nyo ang mga opisyalis sa atong Parish Office of Social Communication sa atong parokya ni Senior San Pablo Apostol sa pag-anita sa atong atubangan sa altar. Ang gihanyo sila si Neil Patrick Aparil, Edimian Mingito, Crisa de la Cuesta, Amabel Pitalcorin, Lugin Mar, Raisa Estiliore, Maria Remia Anod, Mark Anthony Milianis, Randy Apericio, Neil Nomar Godilisao, gatong consultants, Benaflor Tanyo, o Glenn A. Cudimos,
o yours truly. Kani sila mga officers, no? Nya nang recruit pa sila kung naay mahiligon aning eryaha, no? Sa ilabi na sa mahiligon sa technology ba kay aron mas mapadaghan ang atong media, mapadaghan ang atong viewers ilabi na sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa pagbindisyon, gihangyo na ko ang inyong ulo sa pagduko alang sa pagdawat sa inyong panalangin. Dayon ikaw o Ginoong Dios, magbubuhat sa tanang kalibutan ug amahan namong tanan, gitawag mo kami aron pag-alagad kanimo o pagdaig kanimo diha sa banay sa imong simbahan. Tan-awa nga maluluyon kining mga opisyalis sa Social Communication Commission nga andam sa pagsangyaw sa imong pulong pinaagi sa social media ug pag-una sa imong katawhan aron mahimo silang masuod sa imong pagtulunan. Bendisyon kini sila ug limpyuhi ang ilang mga kasing-kasing niining adlaw aron magpuyo sila kanunay sa ilang kinabuhi subay sa ilang gisangyaw. Panalangini ang ilang mga pulong ug panag-ingnan, giyahi ang ilang hunahuna, himua sila nga mas lawom ang ilang pagtuo ug paghigugma sa imong simbahan ug dad-a sila aron makaambit sa imong walay kinutuban nga kalipay diha sa langit. Nagadaay kami kanimo ug nagapasalamat Amahan sa ngalan ni Jesus imong anak diha sa gugma ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ato silang dasigon, pinaagiso sa kamasipang pakpak. Salamat. At least na nagay mag-handle sa San Pablo Apostol. Salamat kay ninyo. Usbo na ko, ato silang dasigon sa usa ka masipang pakpak. Mga pasalamat ug mga pahibalo. Kagahapon, gipost na sa atong social media ang mga pasalamat sa ato ang kapistahan ni Senyor San Pablo Apostol ni atong Hunyo 30, 2020. Ako lang ni basahon pag-usab aron sa katong wala ka kita sa post kagahapon, makahibaw mo nga sila mauning mga malumuog kasing-kasing nganing daig og nihatag sa ilang mga grasya niadtong panahon sa fiesta. St. Paul the Apostle Parish, cash fiesta donations. Daghan kayong salamat nila ni Mrs. Caridad de Parini, Mrs. Maria Corazon, Baby Silian, Miss Fepi Esteliore, Mr. and Mrs. Candido Mar, Arlene, Mrs. Teresita L. Villamor, Galindez family, Natividad de la Cuesta, Mr. and Mrs. John Ramil and Fritz C. Licamo, Rosalina E. Silian, Janeth Lumayag, Mr. and Mrs. Filomeno Silosia, Mr. and Mrs. Juan Umbrosa and family, Mr. and Mrs. Calixto Logroño, Mr. and Mrs. Eugenio A. Esteliore, Mrs. Estrella Anyana, Mrs. Lee N. Turion, Mrs. Iling E. Cajes, Miss Rosie Umbrosa, Miss Jenny Light C. Umbrosa, Mr. Pedro Anyana, Mr. Fidelito Anyana, Mrs. Uping Torregosa, Bugang Criscaliter, Vice Mayor and Mrs. Ronnie Humamoy, Anonymous, Mr. and Mrs. Jaime Lofranco, Josefa Mascareñas, Arturo Miñomida, Morposa family, Mrs. Cesaria Arcales, Mr. and Mrs. Jacinto Anyana, Mrs. Marisa Umbrosa Tirol, Mr. and Mrs. Principio Estosi, Mrs. Carponia O. Aparici, Norving Toyor, Mr. and Mrs. Romulo Humamoy, Columba Escamillan, Nelma Silian, Sosi Silian,
Pasita S. Bautista, Milona B. Ramirez, May Amor Gallego, Rachel Bautista, Mr. and Mrs. Jopesta Mamilla, Mrs. Leonesa M. Rivera, Mrs. Belen Fermi, Joselito Niñeria, Mr. and Mrs. Victoria Chan, Mr. and Mrs. Eric Estiliore, Josefina Zamora, Mr. and Mrs. Jamie Ibanez, Miss Mimi Anyora, Mr. and Mrs. Angelo Humamoy, Rosalino and Flor de Humamoy, Anonymous, Mr. and Mrs. Benjamin Fudalan. Daghan kayong salamat sa inyong mga cash donations. Aniya usab ang mga nihatag of any kind during the fiesta celebration. Marlene Lim, Tungod Anonymous, Nita Di Parini, Suzette Pudalan, Saturnina Pudalan, Virgie de la Cuesta, Kugon Anonymous, 5 Girls, Sheila Lastimosa, Tita Fe, Nanay Nina, Nanay Kulong, Kapitan Muloy, Senior Santo Niño Chapel, Kamansili Council, Undol Chapel, Lani Miliana, Darren Sigara, Rosalina Sobrio, Edgar Himaya, Boy Simpron, Babit Magalona, LGU Team Inabanga led by Mayor Roy G. Humamoy, Engineer Edwin Bucor, Barangay Captain Boy Goodies, Margarito. Kaninyong tanan, daghan kaayong salamat ay dili gyud mamahimong malampuson ang ato ang pagsaulog sa Fiesta 2020 sa atong Senior San Pablo Apostol kung wala ang inyong mga suporta. So daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kaninyo. ug manlangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dala niyong gumaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kumanining misa, mag-picture taking ang mga officer sa Parish Office of Social Communication o ang mga PYM.